Pagbasa gikan ni Propeta Joel. Miingon ang Ginoo, unduga ang mga nasod didto sa walog sa Jehoshaphat, kay didto akong hukman ang tanan nga mga katawhan sa palibot. Sugdi na ang pag-ani, kay andam na ang ubas. Puno na ang tapayan ug nagaawas ang ilang kalawayan, kay daghan kaayo ang ilang sala. Daghang mga tao anas sa walog sa paghukom, kay duol na ang adlaw sa Ginoo nga magahukom. Ang adlaw ug ang ulan mangitngit, ug ang mga bituon dili na magdangag. Ang Ginoo nagasinggit gikan sa Sion, ug ang iyang tingog magalingugngog sa Jerusalem. Mangurog ang langit ug ang yuta, apan ang Ginoo mao ang kalingkawasan sa iyang katawhan, ug mao ang kalikunan sa mga anak sa Israel. Unya mahibaluan ninyo nga ako mao ang Ginoo nga ang inyong Dios, nga nagpuyo sa Sion. Sa akong balaang bukid ug ang Jerusalem mahimong balaan. Wala na yung mga langyaw nga mulapas din. Sa mausap ang adlaw, mulugwa ang mga suba gikan sa kabukiran. Ang kabukiran magahatag og bag-ong bino, ug ang mga pungtod magahatag og gatas. Ang mga sapa sa Huda mag-aanhag og tubig, ug gikan sa balay sa Ginoo wagas ang usa ka tukuran nga magpainom sa walo sa akasya. Ang Ehipto mahimong kamingawan ug ang Idom mahimong awang kayuta tungod sa ilang kasuko. Batok sa Huda ug sa pagpaagas sa dugo sa walay sala. Apan ang Juda magpadayon hangtod sa kahanturan ug ang Jerusalem hangtod sa tanang kaliwatan. Pagabayron ko sila sa dugo nga ilang di pamatay, ug ako mupuyo sa Sion. Ang pulong sa Ginoo. Pagbasa gikan ni San Lucas. Samtang nagsulti si Jesus sa mga tao, may usa ka babae nga misinggit gikan sa panon. Ulahan ang inahan nga nagdala ug nagpasuso kanimo. Apan mitubag si Jesus, mas bulahan ang mga tao nga nagpaminaw ug nagtuman sa pulong sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, ang tinuod na pagkabulahan mao ang pagtuman sa pulong sa Dios. Sa unang pagbasa gikan kang Propeta Joel, nagpahinumdum kanato nga adunay adlaw sa Ginoo, panahon sa hustisya ug kaluwasan.
ang Dios maghimo og paghukom apan dili aron silutan lamang, kundili aron iluwas ang mga tao nga matinumanon ug matarong. Ang tubig nga moagas gikan sa templo simbolo sa kinabuhi o grasya sa Dios. Sa Ebanghelyo, ni pasilungog kang Maria, inahan ni Jesus. Apan giingnan siya ni Jesus na ang mas bulahan pa kaysa pagkamahan mao ang pagpaminaw o pagtuman sa pulong sa Dios. Ang tinuod nga pagkabulahan dili lang tungod sa atong kahimtang o dugo, apan sa atong pagtuman o pagtuo. Ang Ginoo nangita sa mga tawo nga mubati sa iyang pulong ug magkinabuhi sumala niini. Pamalandong, unsaon man nato pagpakita nga tinuod natong gipaminaw ang Ginoo? Nagpuyo ba kita sa hostisya o pagkamatinumanon sa atong pamilya, trabaho o simbahan? Ato bang gipakita nga ang Dios naghari sa atong kinabuhi? Ang babayi sa panon gusto ipakita ang iyang pagdayeg kang Hesus pinaagi sa pagpasidungog sa iyang inahan, si Maria. Ang babae gusto ingnon, grabe kabulahan si Maria, kay siya ang inahan sa Mesiyas. Apan si Jesus mitubag nga adunay mas labaw pa nga pagkabulahan kaysa pagkahimamat niya sa unod. O kini mao ang pagpaminaw o pagtuman sa pulong sa Dios. Wala ni Jesus itawag ang dungog ni Maria. Sa tinuod lang, si Maria mao ang labing buhi nga ehemplo sa iyang gisulti. Kay si Maria, unang nagpabinaw sa pulong sa Dios pinaagi sa Anghel Gabriel ug iyang gituman kini nga may pagtuo o pagpaubos. Mao nga siya bulahan, dili lang tungod kay siya inahan ni Jesus, kundili tungod kay siya matinumanon sa pulong sa Dios. Mga pagtulunan gikan sa Ebanghelyo. Ang tinuod nga pagkabulahan makita sa pagtuman sa pulong sa Dios. Dili igo nga mamati rata sa misa, pagbasa sa Biblia o pagampo. Ang tinuod nga pagtuo makita sa buhat. Kung atong ipuyo ang pulong sa Dios matag adlaw. Ang pulong nga wala natuman, sama ra sa liso nga wala motubo. Si Maria mao ang ehemplo sa matinumanon nga pagtuo. Si Maria nagpamatuod nga ang pagtuo dili lang pagtuo sa baba, kundili pagtuo nga nagaliho. Anaa ako sa alagad sa Ginoo. Matuman unta ang imong pulong kanako. Sa iyang oo, nasugdan ang kaluwasan. Mao nga ang tanang tawo nga mosunod sa iyang panig-ingnan, mahimong bulahan sama kaniya. Ang pagpamati ug pagtuman sa pulong sa Dios nagdala og bag-ong kinabuhi. Kung ang tawo mamati ug mutuman, mabag-o ang iyang kinabuhi. Ang pulong sa Dios dili lamang mga litra, kini buhi, makapahupay, makapahinlo ug makapahimo sa atong kasing-kasing nga bag-ong templo sa Ginoo. Ang akong pulong sama sa liso nga mutubo ug magdala og bunga. Ang pagtuo kinahanglan buhaton matag adlaw. Ang pagpamati o pagtuman dili usa ra kahigayon, apan usa ka kinabuhi nga estilo. Kung musugod ka sa adlaw pinaagi sa pagampo o pagpasalamat. Kung magpugong ka,
sa pagpanlibak kung magtabang ka sa magkinahanglan. Kana nagpasabot nga ikaw nagpuyo sa pulong sa Dios. Ang bulahan nga kinabuhi gikan sa pagka mapainobsanon o pagtuman. Ang tawo nga mapainobsanon o matinumanon sa Ginoo bisan palisod makasinati sa tinuod nga kalinaw ug kalipay, dili gikan sa kalibutan kundili gikan sa pagpuyo uban sa Ginoo. Praktikal nga aplikasyon. Pamati sa pulong sa Ginoo matag adlaw, bisan usa o duha ra ka bersikulo sa Biblia, basaha og pamalandunga, iampo nga masabtan nimo unsay buot ipasabot sa Ginoo kanimo karong adlaw. Ipadayag ang imong pagtuo sa buhat. Tabangi ang mga nanginahanglan, pasaylua ang nakasala ug likay ang kasina. Mao kini ang tinuod nga pagpamati ug pagtuman. Himuang kabahin sa imong pamilya ang pulong sa Dios. Pag-ampo uban sa imong pamilya, bisan usa ra ka ama namo matag adlaw. Ang pamilya nga nag-ampo magpabilin nga malig-on. Pag-ampo sa katapusan. Ginoo, salamat sa imong pulong nga naghatag og kahayag ug kinabuhi. Tabangi kami nga dili lang mamati, apan magkinabuhi sumala niini. Himua kaming masinugdanon ug mapaubsanon. Aron sama ni Maria, mahimong bulahan usab kami, pinaagi sa pagtuman sa imong kabubugon. Amen.